Oh, nami karon na balik na mo di sa muang barbecuean. Nara mong tig barbecue, silingan, mga artistang ilaw. Okay, timpa. Anong na may distansya ng duha? Ay sa muko na to, be. Ay sa muka ba? Distansya magayo. Puno look. Mugi ka ngayon. Masibog siya. Uy, natalo mo na mong manok ha. Gamay lang, gamay lang, gamay lang. Hoy! Hoy! Shooting mo na yun eh. Shooting na. Shooting na ba? Shooting na. Kameraman ha. Ay, naroon. Ilig part 1. Kameraman lagi yun. Kaya siya kung sina na yan mo na artistang ilaw. Basta artistang ilaw, musukol gina. Ay, na. Si Bugi gamay na yun, gamay lang na yun. Ano na lang, ano na lang, ano na yung kamot, ano hinay-hinay yan. Nay, ayan Nay, Nay. Doa talay. Amo ni mo na libre naman ako. Amo ni mo. Kameraman, sorry. Ako ni bayad sa kan. Nabayad naman na siya. Ha? Bayad ni mo. Bayad na. Bayad. Ako ni bayad. Ang artist ang hilaw ba? Tagmang ina na mga idaran na pero kinubun ya punta ba? Parang ba sa single karon? Para sa single magkurampos na lang kamong duha. Kurampos. Stick by stick. Puli na lang ihangya. Puli na lang ihangya. So guys, katulad mong update karon. Basta nagkuhon, magka-develop pa ining duwa ba? La, na daw yan na. Kuyawa.